Hayan, sunod tuig na ma-release sa Mandaue City ang bonus alang sa mga empleyado sa dakbayan. Matud ni City Admistrator Jamaal Calipayan, tukion na sa Local Finance Committee kung asa makakuha og pondo alang niini. Kahinumduman ang mga regular, appointed ug elected mahatagan og service recognition incentive. Dunaw say bagong kamanduan ang Malacañang alang sa mga job order ug contract of service workers aron mahatagan usab sila og gratuity pay. Susihon pa kini sa komitiba kung maka-allocate ba og pondo. Apan kahinumduman ang mga job order workers sa syudad dunay nadawat sab nga pay adjustment karong tuiga dalang pahalipay kanila. Amo nang discuss sa Local Finance Committee, we will determine how much we could kanang spare and scrounge from the budget, especially nga end of year na kung sa itong makitaan para ato ang ma-budgetan siya, matagaan na to siya o kanang funds for the bonus i-state dito sa memo.